Ang ato karong hisgutan, ang nawalang tugon sa Biblia. Nganong naingon ani nga nawala man ang tugon. Hinoon, usan ini kabahin nga nganong daghan man. Kung tinuod pa na ang imong gisulti, siguro sa mga hunahuna sa uban, tinuod pa ni nga akong gisulti, nga ang adlaw ng kapito may adlaw nga inugpahulay nga gitudlo sa Dios. Nganong jutay raman ang nagtipig karon ug daghan man ang nagbantay inay sa nahunang adlaw. Mao ni ang nawala nga tugon atong tanawon aron og atong itandi. Okay. Magsugod ko nining sugilanon diha sa Winter's Palace sa St. Petersburg, Russia. Sa una, dili pa presidente ang naghari nila, kundi dili presidente ang ilang mga pangulo ba, kundi hari. Natingalang hari around 1800s, early 1800s. Nga ngano man nga ang ilahang kining dapita sa tunga. Nganong naay sundalo kanunay nga nagagwardya. Miingon ang hari. Unsa man imong gibantayan? Ngano imong manggibantayan diya nga mga kahoy naman na. Yung siya nga. Igo raman ko gitugon Senyor Hari sa kapitan sa mga gwardya nga pabantayan daw ni. So giadto na pod sa hari, gipatawag niya ang kapitan sa mga gwardya. Nganong gipabantayan man nimo diha? Siya ra pod ang nakahimo sa pag-question kining mga hari. Ingon siya nga, dugay naman na Senyor Hari, gipasa-pasa, gamay pa gani ko, na magigabantay din ha, niya balaod naman yun na siya nga pabantayan ko, no? So, naglibog ang hari, ingon niya nga, tanawa ko na ang mga record na to. So, dito sa archives, sa Maong Palasyo, giukay ang mga record. Hala, sige silag atras, diha sa late 1700s, nganhin na padulong sa tunga-tunga, sa 1700s, uy, nakaplagan nila. Abi ninyo, unsang ilang nakaplagan? Si Catherine the Great, babae na siya. Pero kay tungod ang iyang igsuon nga lalaki dili makahari, siya ang milingkod ingon nga hari. Niadtong July 9, 1762 ang nagsugod siya sa paglingkod ingon nga reyna nga mo'y nagpangulo sa maong nasod hangtod niadtong November 17, 1796. Unya, naaday ni siya gift sa una. Dito nakita ba? Nga gitagaan dahil ni siya og small rosebud nga tanom ba. Nga ang iyahang bulak, wala pa mibuskag. Unya niya itong higayon na ang rosas, talagsaon ra kayo nga makita. Tunukon siya pero humot. Unya kay kinisik, Catherine the Great, ganahan man ni siya bulak. Miingon siya sa iyahang mga trabahante, nga itanom na dinhi sa tunga-tunga, dinhi ba? Itanom na dinha. Unya kay naamay daghan nga mga bata nga usahay magdula-dula dinha sa yard sa palasyo. Giingnan niya nga kinahanglan ay gwardya nga ibutang aron nga dili matamakan ang akong rosas. Mao na nga kanunay na ginagwardyahan ang nahitabo karon. Kay siyempre na namatay naman si Catherine the Great. Gibantayan gihapon ang mga rosas na himo na nga gulang, na nga agnas na, unya ang uban na nga matay na, hangtod nga wala na ginabilin. Gipang-ibot na lang, unya gigwardyahan ra gyapon. Kaya ang ilang una-una nga anong lugar na gwardyahan? Gitamna na lang nila kahoy, mitubo na lang og dagkong makagigwardyahan ra gyapon hangtod miabot tong usa ka hari. Yun siya ay mao diay ni. So ang nahitabo karon, gigwardyahan unsa man unta ang gigwardyahan ato? Ang rosas. Pero walay nag-ingon nga gwardyahan ang kahoy. Eh kahoy naman, no, di ba? Kahoy naman diri sa tunga-tunga. Pero ang rosas may gwardya niya kay wa na may rosas. Mao na ang nahitabo nagsapadayon gyapon sila og gwardya bisag wala na ang rosas. Mao pud niya mahitabo. Posible ba nga ang mga Kristohanon nga iglesia o simbahan karon sa tinuod nagbantay o nagsunod sa karaang tradisyon imbis sa kamatuoran? Kay sama niya to, ang kamatuoran niya to nga gwardyahan nimo to kay tuod na ang rosas aron nga dili matamakan. Pero kanunay lang sila nagabantay bisag wala na dito ang rosas, kahoy na ang napuli. So atong imbistagahon kining gisulti sa balang kasulatan. Juan 8 bersikulo 32 nag-ingon, og kamo mahibalo sa kamaturan, og ang kamaturan magahatag kaninyo kagawasan. So ang kamaturan mo'y atong susihon kay mao ni maghatag natong kagawasan. Si Jesus gisgutan usab diri mao ang kamaturan. Ha? Ingon pa ang Juan 14:6, si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran. So siya ang kamatuoran.
ug ang kinabuhi walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kung pinagi kanako. Sunod, kinsa pa gid ang kamaturan? Ang pulong sa Dios mo'y kamaturan. Juan 17:17, balaan na sila pinagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. So si Jesus ang kamaturan, ikaduha ang iyang pulong kamaturan. Unsa ba yun? Ang kasuguan sa Dios ang kamaturan. Ingon pa diri ang Salmo 119:142, ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga walay katapusan ug ang imong kasuguan mao ang kamaturan. So konsultahon nato ning kining tulo ka kamaturan, si Jesus, ang iyang pulong ug iyang kasuguan, kung naghisgot man ni mahitungod sa pagbantay sa bililhon nga adlaw. Ato na ning himuon ingon nga review sa atong previous nga mga gitun-an. Okay, unsaon na to paghibalo kung ang adlaw ipapawlay mao gusto nga adlaw sa pagbalaan? Atong i-clarify karon. Nganong ikapito man? Kini ato ni patubagon kanang tulo. Una, si Jesus nga kamatuoran. Kay tungod nag-ingon pa ang Lucas 4:16, og siya miabot sa Nazareth diin siya didto magtubo ug sumala sa iyang nabatasan. Ambot kung inyon bang nakita ang batasan ni Jesus, maot ba? Nindot ba? Iyang nabatasan. Misulod sa sinagoga o gamay nga simbahan kana sa adlaw nga igpapahulay. Timani ang adlaw igpapahulay, adlaw inog si simba. Sumala sa balaan nga kasulatan. Ug siya mitindog aron sa pagbasa. So kanang adlaw igpapahulay, gisgutan kana, ingon nga adlaw kapito, atong i-clarify sa lapit na. Kay atong konsultahon pod ang kining panghitabo sa kalibutan. Ang adlaw ipapahulay, gisulti daan ni Jesus, Matthew 24:20, nga pagampo kamo nga unta ang inyong paggalagyo dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw ipapahulay nga naman sagrado ang maong adlaw, dili gamiton aron sa pagbiyahe. Karon nagdahom si Jesus nga ang iyang sumusunod maghupot sa adlaw ipapahulay 40 ka tuig human sa iyang pagkabanhaw. Pero naay kausaban. Pero tan-aw na to kini karon ang gisulti sa pulong ingon nga mao ang kamaturan. Ang pulong nga ingon kamaturan, ang Genesis 2:2 ug 3, gisulti na diha ang og sa adlaw nga ikapito. Mao kana ang ginganlan nga gipahulayan. Adlaw ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, mipahulay siya sa adlaw ikapito gikan sa tanan niyang buhat nga gihimo og gipanalanginan sa Dios. Ang adlaw ikapito nya iyang gibalaan kini tungod niini nagpahulay siya. So ang adlaw ikapahulay makunik nimo sa adlaw ikapito. Kung ang Biblia naghisgot og adlaw ipapahulay, adlaw naay adlaw ipapahulay, buti pasabot ikapito na. Basta adlaw ipapahulay. Kay naa man po'y lain nga ipapahulay nga gisgutan. Na ay yearly, tinuig nga kapahulayan, lain ang tinuig. Lain ang adlaw. Oh. Mao na siya ang kalainan. Okay. Karon niya. Ang Exodo 20 versikulo 10 nang ingon, apan ang adlaw ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang hiyubang imong Dios. Dili paghisgutan ang tao adlaw ipapahulay alang kang hiyubang imong Dios. Buti pasabot mao nang gipili sa Dios nga adlaw nga ato siya nga simbahon. Kini nga kalendaryo October 22. October 2022. Kini nga kalendaryo disenyo kini nga gihimo ni Pope Gregory XIII. Papa Gregorio nga 13. Ang atong modernong kalendaryo gipaila-ila ni atong October 1582 ni Papa Gregory XIII. Unya mao ni ang iyang disenyo. Nganong mao man iyang disenyo? Kay gabasa siya sa Biblia. Iyahang gihimo ang linyada sa Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Kay mao kana iyang nabasahan sa Biblia. So ang naghimo sa kalendaryo dili ordinaryo nga tao, kundi tao nga gitugahan sa kahibalo sa Dios. So ang Papa sa Roma noy naghimo nini. Kaso lang, wala nakahimo sa pagsunod ang ulahi nga henerasyon. Atong tanawon. Okay, ang igpapahulay usa ka handumanan sa paglalang. Mao na nga sa paghimo sa Ginoo sa kalibutan, nianang pagkaikapitong adlaw siya mismo mo'y nagpahulay. Ug iyang gibalaan kanang adlaw, siya mismo mo'y nagbalaan. Okay. Dili kita mo'y makabalaan sa adlaw. Ang Dios mo'y nagbalaan, gani imbitar niya ang tao sulod aron nga mahimo ka nga balaan. Mao na. Ang Isaiah 58:13 ug 14 nagingon, kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw ipapahulay gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan, but pasabot nga yan ang adlaw kay katapusan sa semana maligo ko og dagat kauban sa akong mga friends. Ato lang kaugalingon kalipayan. Mag-shopping ko. Ato lang kaugalingon kalipayan, no? Kung ato ko nung ilikay ang atong tiil sa pagbuhat sa atong kaugalingon nga kalipayan, sa akong adlaw nga balaan, miingon ang Ginoo.
og sa pagtawag sa adlaw nga ipapulay nga usa ka kahimutan but pasabot nga miadto gyud ka simbahan dito kan nagpangalagad sa iya sumala siyang gitugon og sa balaan ni Hiyuba nga halangdon ikaw magakalipay sa imong kaugalingon kang Hiyuba ug ang Dios pod malipay pod nimo. Gawas ka kita malipay sa Dios, ang Dios nalipay pod nato nga naman atong gisunod ang iyang mga patukuranan, ang iyang balaod, ang iyang gisulti kanato. Kay bisan pa man sa bagong langit o bagong yuta, nagkanayon kay ingon nga ang bagong langit o ang bagong yuta. Human kini sunugon na sa Ginoo, ha? Sunugon na niya, maghimo na siya og bagong langit nga walay dagta sa sala. Ang kalibutan usbo na niya, wa nay dagta sa sala, wa nay dahon nga malaya, wa nay tsunami, wa nay linog, wa na usbo na, wa nay paghilak, wa nay kamatayon. Gingan na nagbagong langit o bagong yuta. Nga akong pagabuhaton, magapabilin sa akong atubangan, mingon si Hiyuba, mauman magapabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan, o mahanabo nga gikan sa bagong pagsubang sa bulan, hangtod sa usa, o gikan sa usa ka adlaw igpapahulay, hangtod sa usa ang tanang mga katawan mga ni aron sa pag simba. Mo'y adlaw nga inog si simba. Pero ang atong title ganina, ang nawala nga tugon. Nga nung daghan man ang mga tao nga nagpili sa nahuna, inay sa ikapito. Mao na ang adlaw nga inugsimba miingon ang Ginoong Hesus, Ginoong Hiyuba. No, sa pagsimba sa akong atubangan miingon si Hiyuba. Karon, kung tan-aw na to ang mga bersikulo dinhi sa daan nga tugon, 84 ka mga bersikulo naghisgot niya na sa adlaw ipapahulay. Ang sa Bagong Testamento 57 ka bersikulo nga gihisgutan kana. Kung ato nang sumadahon 141 ka bersikulo tanan. Gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag ang mga bersikulo nga naghisgot sa adlaw ipapahulay. Karon pinaagi niini konsultahon nato ang pulong ingon nga kamatuoran. Unsa man busa ato makita ang adlaw ipapahulay sa kinatibukan sa Biblia sumala sa pulong. Unsa man ang gisulti sa pulong? Ingon usab ang kasuguan sa Dios. Nga mao ang kamatuoran, mao na nga dinhi sa napulo ka sugo iyang giintra gyud kana sa ikaupat nga sugo. Ang sulod niya na nagingon hinumduman mo ang adlaw ipapulay. But pasabot na sa laing nga pagkasulti, ibutang sa imong hunahuna ang pagbantay sa adlaw ipapulay. Asa man ta mo hinumdum? Hinumduman mo. Dili pod mao tiyan man. Hinumduman mo. Dili mo hinumdum ka utok gyud no. Sa ganito ako gitun-an ha. Hinumduman mo ang adlaw ipapulay. Sa ato pa hinumduman nato sa atong utok. Ibutang gid nato dinha aron sa pagbalaan niini. Kay kana nga adlaw unsa ang giingon? Mao ang usa ka adlaw ipapahulay nga gihimo sa Dios alang sa iyang kaugalingon. Karon ang pipila ka mga tawo nag-ingon unsang kausaban nga nahimo sa adlaw imong gisimba nga Dios. Kundi unsa man nahimo kung sila mangutana kinta kanako. Unsa man nahimo niya na? Ang mahinungdanon mao nga higugmaon mo si Jesus okay na higugmaon mo si Jesus. Naabitaw pareha niini nga mga lalaki ba, mga bana. Tuod ilang asawa, ilang ginahigugma. Sa pamaagi, tagaan nila og bulak, tagaan nila og perfume, nya ilang i-out, ilang asawa. Pero usay, kung sila mulakaw, naa sila lain gitagbo-tagbo. Unya kung panalitan, nakita, nasakpan sa asawa, mihilak ang asawa. Ikaw yun, naglimbong ka na ko. Unya maingon din ang bana, wala oy. Iubog yung kong yalisdan. Ingon din ang bana, wala ka alis di oy. Gipunan lang. Uy, ikaw nga asawa nga makabati, malipay ka. Dili ka malipay. Ano, gipunan na siya. Pero karon, ang uban nga nagunahuna, nga mahinungdanon mao nga higugmaon mo lang si Jesus. Pero wala nang pakita silang buhat. Di karon kamo nga mga asawa, kung palitan higugma gid mo sa inyong bana, unsa man ang angayan ninyo buhaton aron sa pagpadayag sa inyong gugma sa inyong bana. Di unsaon ninyo inyong bana? Bangon diha. Dugay si tulog. Nakahinomdom ko nag-away ang bana ug asawa ba. Unya miingon ang asawa nga basta ang unang mutingog maunay sad-an. Basta una mo tingog kay di man gyud mo admitar ang asawa pud nga sadan, di pud mo admitar ang bana nga si sadan. Karon, unahuna ang bana, unsa man ako para mo tingog ang asawa ha?
Pero duwa naman sila magtapad. Sa ato pa, nabugnaw kinta ilang gugma. Ingon din ang bana nga, mas maayo ni patingugol akong asawa. Nagsulat siya sa papel. Ingon siya, Day, ugma sa alas 5:30, pukawa ko. Kay na ako'y importante nga lakaw. Iyang gipilo o ihang giitsa. Ibabaw sa muskitero. Hindi makatingog yun ang asawa. Kaya pukawad mo kung yun alas 5:30. Sandaan yun ang asawa. Pagkaugma, nakamata ang bana. Uy, alas 8 naman. Suko ang bana. Giingnan tika nga. Uy, una nun tigog ang bana. Giingnan tika. Gipadayo na sa bana. Giingnan tika pukawad ko ni mo alas 5:30. Huwag yung kagihimo. Hindi siya naaoy. Hindi tanawa dito yung muskitero ka. Ang tubag po di ay, pagka alas 5:30, giitsa po niya. Ingon dito sa sulat, Huy, alas 5:30 na, bangon na. Ano yan, nagkahigugma ay ito. Oo. Buti pasabot ko na higugma kasi yung bana, nakahimuon nga, malipay siya. Ikaw po nga asawa, kung nahigugma ka, himuon mo nga, malipay po siya. No. Pero dili ingon nga wala kay himuon. Ang uban naghunahuna raman nga mahinungdanon nga higugmaon lang nimo pero walay buhat. Oh. Mabitaw na nga nag-ingon ang balan kasulatan. Kagahapon o katong previous ato ning gibasa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon unsa man ang tuman? Atong gibuhat, atong gipakita nga nahigugma ta niya. Mao na atong ipakita pinagi sa pagtuman sa iyang sugo. Oh. Unang Juan 2:3 ug 4 nag-ingon. Ug atong mahibaluan nga kita nakaila pinaagi niini. Kung kita nagabantay sa iyang mga sugo. Unsaon man nato pagpadayag kung nagabantay ta sa iyang sugo? Siya nga magaingon ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo. Kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. Bisan pag unsaon natong sulti, nahigugma ko sa imo Ginoo. Nya wala nato gipakita sa atong buhat. Dili malipay ang Ginoo. Mahimo ba natong pasidunggan ang Dios pinagi sa pagsupak kaniya? Mao bitaw na gibasa na pud ni nato gapon. Mateo 15 bersikulo 8 ug 9, kining mga tawhanan ni nagapasidungog kanako pinagi sa ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing, kawang lamang ilang pagsimba kanako sanglit ilang ipanudlo, ilang ang gipakadoktrina ang mga kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Niya pa gyud gisulti sa Matthew 7:21. Ingon pa dili ang tanan nga nagaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadtong nagabuhat, nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga ato sa langit. Kay dili bisan to Ginoo ang atong ginasampit, pero dili tanan nga mo reklamo ra ba ang tao? Yun sa pagreklamo niya. 22 ug 23. Daghan ang magaingon kanako ni adtong adlaw. Adlaw na ni sa paghukom ha. Ginoo. Wala ba kami nagpanganag na tungod sa imong ngalan? Di ba nagtagna mi? O tungod sa imong ngalan, ginahinginlan namo ang mga yawa, ginatabog namo kay na yung mga gipang pusis ng mga tao, amo gitabog ang mga yawa. O tungod sa imong ngalan, ginabuhat namo ang daghang mga katingalahan, buti pasabot mga milagro, nagahimo mi mga milagro, ginapalakaw namo ang mga bakol, tagaan mo pananawon ang mga buta. Unya, pagasaysayan ko sila. Gitubag sila sa Ginoo. Ingon pa ni Kristo, wala ko gayud kamo maila. Wa ko kaila ninyo bisag nagwali mo pinagi sa pangalan. Inyong gitabog ang mga yawa pinagi sa pangalan. Naghimo mo mga milagro pinagi sa pangalan. Pero unsan tubag ni Kristo, wala ko gayud kamo maila. Pahalayo kamo kanako mga mamumuhat sa dautan. Kaya nga naman, wala makita sa ilang buhat nga sila nahigugma sa Diyos. Gibag-o ba sa Diyos ang iyang balaan nga adlaw? Gihatagan ba sa Diyos og otoridad ang simbahan sa pagbalhin sa iyang balaan nga adlaw? Ingon pa ni Hiyuba, Malakyas 3:6, kay ako si Hiyuba, walay pagkabalhin. But pasabot nga, dili din niya ibalhin ang adlaw nga ipapuli. Kaya dili man siya mausab. Siya ra gud gyapon, siya gud ang nagpili niya ng adlaw. Niya pag yun. Dili ko pagalapason ang akong tugon, ni pag-aalisdan ang butang nga maggula sa akong mga ngabil.
Salmo 89:34. Di ba pagsulti sa Ginoo sa balao dito sa bukid, nagakilat, nagadalugdog, ginasulti niya ang katupulong, mo na mamingon siya, dili ko pagalapason ang akong tugon, mamigula sa akong mga ngabil. Dili na ko usbon. So nagapabilin nagyapon ka na. Mo na nga giingnan kita, busa adunay nagpabilin nga usa ka adlaw nga igpapahulay alang sa katawan sa Dios. Unsa man ang tambag karon nga aning kamot ta. Ang Isaiah 8 versikulo 20 lagingon, ngadto sa kasuguan ug sa pamamtuod kung sila dili malagsulti sumala nining pulunga sa pagkatinuod walay kabuntagon alang kanila. Unsa may buot pasabot niya nang walay kabuntagon? Di ba ini kabuntag mo bangon ta? Ay kimo bangon ay salamat nga mga bata mo adto na sa maligo mo adto sa eskwelahan kay lain na sa ubang adlaw. Buntag gani mo bangon ta. Pero buot pasabot nini wala na sila'y panahon nga maluwas. Dili na sila mubangon ni anang nahaunang pagkabanhaw. Siguro mubangon man sila, pero laglagon sila. No? Duha man to ka klase nga pagkabanhaw. Unang pagkabanhaw, alang sa mga balaan, dalon sa langit. Ikaduhang pagkabanhaw, human sa 1,000 ka tuig, din sunogod ng kalibutan. Mo ni walay kabuntagon alang kanila. Kang man, wala singa to sa kasuguan ng pampantuod kung sila dili managsulti. Dili ni itudlo, sumala nining pulunga. Ang tao, walay kabuntagon. Apan si Pedro ang mga apostolis mitubag nga nag-ingon kinahanglan mao'y among unahon pagsugot ang Dios inay ang tao mo na pulong sa Dios kinahanglan mao ang nahauna gani Juan 2:5 ni atong kasal sa Kana kung atong mabasa dinhi kini si Maria nga inahan ni Hesus ug ang iyang inahan mao na si Maria miingon sa mga sulugoon dinhi nato makita nga ang gamhanan gyud si Hesus ingon day ni Maria sa mga sulugoon unsa gani iyang isugo kaninyo buhatan ninyo buti pasabot kung unsa gani ang pulong nga nagguwa sa baba ni Hesus sundan ninyo bisan si Maria miingon nga inahan ni Hesus misaludar sa gahom ni Ginoong Hesus kay siya dili ordinaryo nga tao kundi siya ang manluluwas so walay otoridad nga gihatag sa simbahan wala Diyos lang ang naghimo sa pagsulti Diyos lang ang angay tumanon kay siya usab ang atong manluluwas mo na ingon padre ang Mateo, Marcos ug Lucas, mao na nga mga teksto. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. Dili mausab. Kung unsa ang nasulat sa kanhi, magapadayon kana bisan sa bagong langit ug bagong yuta. Maura gihapon ang pulong. Kay nagpadayon Mateo 5:18, kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo. Nga samtang magalungtad pa ang mga langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa nilang kakudlit o sa katulpok niini hangtod ang tanan matuman walay pagasayloan sa kasuguan so ang napulo kasugo kinahanglan lunsay nga pagasundon kay wala gi pagasayloan ni ana hangtod nga ang tanan matuman nan ang pangutana karon nakahimo ba ta sa pagsunod sa pulong sa Ginoo kini gina-share lang namo ang mga pinalangga kay sa ato pa nga mga theme song nga kanta kung mobalik siya andam ka ba ang gihimo nini aron makaandam ka kung mobalik siya andam ba ko para ni sa tong kaluwasan ang tuyo ug tumong nini dili sa pag-atake kun dili tuyo sa kaluwasan aron kita makahimo sa pag-ambit ni anang gitagana sa Ginoo alang kanato. Kung gusto sa Dios nga atong bantayan ang adlaw Domingo sumala sa iyang pagkabanhaw, naagayod di sugo. So pareha ba sa adlaw ipapahulay? Ang adlaw ikapito moyo sa kaadlaw nga ipapahulay alang kang hiyuba nga imong Dios. Karon ingon ini. Ni ay 8 ka mga teksto. Naghisgot ba nga ang Domingo unang adlaw balaan? Nya kining 8 atong tan-awon. Itandi nato ang duha ka sinulat King James Version, no? King James Version ug Maayong Balita Biblia. Gisgutan diri nahaon ng adlaw sa semana og sa paglabay na sa adlaw nga ipapahulay sa pagbanag-banag na sa nahaon ng adlaw sa semana si Maria Magdalena o ang usa ka Maria miadto sa pagtan-aw sa lubnganan. Katubang pagkabanhaw ni Kristo ba adlaw nga siya nabanhaw sugat. Sa Maayong Balita Biblia ang gisgutan niya ng nahaunang adlaw sa semana, adlawng Domingo. Sa pagkaadlawon sa adlawng Domingo. So, ang nahaunang adlaw sa semana, Domingo. May adlaw sa sugat. Marcos 16:1-2. Gisgutan diri og sayo kayo sa nahaunang adlaw sa semana.
Ang diri og sayo kayo sa Domingo sa buntag. So dili masipyat. Ang naunang adlaw sa semana, Domingo gina. Sunod. Marcos 6 bersikulo 9. Naunang adlaw sa semana, diri pod unang adlaw sa semana. O maura. Lucas 24:1. Ingon diri, apan sa pagkaadlaw na nga nahiuna sa semana. Lucas 24:1 gyapon, sayo kayo sa pagka-Domingo sa buntag. So dili gid malalis nga naunang adlaw sa semana Domingo. Juan 20 bersikulo 1. Sa naunang adlaw sa semana, diri pod sayo sa buntag sa unang adlaw sa semana. Ikaunom. Juan 20:19 og sa pagkasahumsum na ni adtong adlaw ang naunang adlaw sa semana. Samtang tinakpan ang mga pultahan, sa dapit din didto ang mga tinunan tungod sa kahadlok nila sa mga Hudiyo. Naunang adlaw sa semana. Diri gyapon sa pagkakilom-kilom na niadtong adlaw, mao'y unang adlaw sa semana nagtigom ang mga tinunan ug gitrangkan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Wala gid ang hisgot og pagsimba. Wala. Pero ang adlaw ikapito, gihisgutan sa Biblia nga adlaw sa nagsimba. Ikapito. Sa nahaunang adlaw sa matag semana. Ang matag usa kaninyo kinahanglan magagahin og magtigom sumala sa iyang pag-uswag aron inigabot ko diha dili na kinahanglan himuon pa ang pag-amutay. So mag-amot-amot ang mga tao kay nag-ingon si Pablo, ini ka Domingo diha mo anak ko. So nag-amutay sila kay ihinabang nila dito sa Jerusalem. Unsay may giingon sa mayong balita Biblia? Mahitungod sa ihinabang. O mao gyapon kanang pag inamutay nga ihinabang didto. Alang sa katawan sa Dios, buhata usab ninyo ang akong gipabuhat sa mga simbahan sa Galacia sa unang adlaw sa matag semana. Ang usag-usa kaninyo magagahin gayud og kwarta sumala sa inyong kinitaan og tigumon kini aron maandam na inig ko anha ko. O naunang adlaw sa semana, wa naghisgot og pagsimba. Ikawalo. Buhat 20 bersikulo 7 og sa naunang adlaw sa semana sa pagkatigom kami aron sa pagpikas-pikas sa tinapay. Andri pagkaingon sa unang adlaw sa semana. Actually kana siya Sabado na sa gabi. Ang ato diri gud nga karon unsa man ang adlaw ron? Martes. Muusab ang pagka Miyerkules inig alas 12 ulo sa gabi. Oh. Miyerkules na. Pero sa Biblia nga reckoning, inigsalop sa adlaw, Miyerkules na. Pero dinhi, naunang adlaw sa semana, nagkatigom daw sila na pagpikas-pikas sa tinapay. Diri, naunang adlaw sa semana, mao na Sabado sa gabi, nagtigom kami aron sa pagpakiambit sa balaang panihapon, pagpikas-pikas sa pan. Ngano nagkatigom man sila niya ng Sabado sa gabi. Pero naunang adlaw sa semana, moingon ta. Supposed to be, ni kabuntag-unta, musimba si Pablo. Pero ang gingon din ni Pablo, ang mga tao giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi, kay mugikan man siya sa pagkasunod adlaw. So kung kana Sabado sa gabi, ini kabuntag, Domingo sa buntag. Naaba si Pablo sa simbahan. Ang gihimo ni Pablo, naglakaw siya. 40 ka kilometro gikan sa Troas paingon sa Asos. Ngano naglakaw raman siya? Kay tungod sa rason, nga hapit na siya patyon. Nakahibalo na daan si Pablo, nga inigbalik niya sa Jerusalem, dakpon siya. Pagkatapos inidakop siya, dali na lang siya mamatay. Mauna, nga niining higayuna, nag-ingon si Pablo sa buhat 20, bersikulo 25, ug karon tanawa, akong hingbaluan nga kamong tanan, nga gisuroy ko sa pagmantala sa gingharian sa Dios, dili na makakita sa akong naong. Nganong dili na sila makakita sa naong, nasayod din si Pablo. Pag abot niya sa iyang destinasyon sa Jerusalem, dakpon siya dito og dalon sa Roma aron lungguan og ulo. Kinsa naglunggo? Taga Roma. Niya mga pinalangga, wala magsugilon nga ang Domingo balaan o adlaw sa pagsimba. Wala gid magisgot. Ang kalabanan niini nga teksto kining Juan ngadto dito sa 1, Matthew, Marcos, Lucas 1 kana naa sila sa lubnganan kay mao nay adlaw nga inog sugat. Kini paghisgot kana sa katong ihinabang. Kini mao na ang pagpikas-pikas sa pan kay ini kaugma mulakaw na si Pablo kay tungod hapit na siya mamatay. Mao na
Si Pablo nagwali matag igpapahulay sa Korinto sa mga Hudiyo, Grigo ug mga kinabig. Hangtod kanusa nagtudlo si Pablo sa Korinto, ang buhat 18:11 nag-ingon nga didto siya usa ka tuig ug 6 ka bulan. Sa usa ka tuig naay 52 ka semana. Unya kay naa pa may tunga sa bulan, unsa may tunga sa 52? 26. Kung ato nang i-plus 78 ka igpapahulay nga Sabado ang pagpangwali ni Pablo sa Korinto. Niya. Mao na nga ato naman nigibasa gahapon og sa migula sila nagpakiluoy sila isulti kanila kini mga pulong sa mosunod nga adlaw igpapahulay. Gani og sa sunod nga adlaw igpapahulay hapit ang tibuok nga syudad mingdugok sa pagpakalinghog sa pulong sa Dios. Buhat 13 bersikulo 42 hangtod sa 44. Okay. Karon ingon ang Leviticus 23 bersikulo 32. Kini alang kaninyo maong adlaw ipapahulay sa balaan nga pahulay og malagpasakit kamo sa inyong kaugalingon. Sa hapon ikasiyam ka adlaw sa bulan gikan sa hapon hangtod sa hapon. Ingon ini ang diagram. Ang pagka-sunset hapon. Buntag then hapon na pod. Lain na usab nga adlaw pagkahapon. Kardin gikan ang pagbantay sa Domingo. Niya. Ang mga Ehiptohanon, Babylonia ug Persyanhon og daghan pang karaang kultura nagsimba na sa adlaw. Mao ni ang mga hieroglyphics nga makita nato. Ang karaang Babylonia, ang adlaw inugsimba gikan pa sa kanhiay nga panahon dugay na nga ginapraktis. Sumala na The Worship of Nature, Volume 1, page 529. Pero niya, unsay Cebuano sa sun? Unsay Cebuano sa day? So kung ato ng Cebuanohon ang Sunday, dili Domingo. Adlaw sa adlaw. So gipahinungod siya sa adlaw. Karon mao ni. Encyclopedia, Bible Encyclopedia page 561. Ingon pa ni John E.D., Doctor of Divinity. Ang adlaw ipapahulay usa ka Hebrewanong pulong nagpasabot sa pahulay. Ang Domingo usa ka ngalan nga gihatag sa mga pagano ngadto sa unang adlaw sa semana. Tungod kay kini mao ang adlaw diin sila nagsimba sa adlaw. So naanay nahitabo mga record sa Biblia nga nagasimba sila sa adlaw? Naaoy. Pero nagpadayon pa gyud ang Catholic World, page 809. Ang adlaw mao usa ka labaw nga Dios sa mga pagano. Busa ang iglesia, murag nagingon hupti ka ng karaang paganong ngalan. Domingo o adlaw sa adlaw, Sunday, day of the sun. Mao na iyang meaning gyud. Karon, kini kanang Domingo magpabilin nga gihalad, gibalaan og sa ingon paganong Domingo gipahinungod ngadto kang balder Dios nga adlaw nahimo nga Kristohanong Domingo sagrado ngadto kang Hesus. So gi-change lang nila ang meaning. Ang Domingo una gipahinungod kang balder. Unya ilang gi-change nahimong Kristohanon nga Domingo. Unya gipunan pa gyud nga sagrado ngadto kang Hesus. Pero wala gitugon ana si Hesus nga angay nga pagasimbahon. Naaba sa Biblia ang pagsimba sa adlaw niya. Og iyang gidala ako ngadto sa sulod sa sawang sa balay ni Hiuba og aniya karon diha sa ganghaan sa templo ni Hiuba. Sa katung-an sa alagyanan og sa halaran may haduol nga kaluhaan og 5 ka tawo. Pila na kabok? Kaluhaan og 5. 25 ka mga lalaki. Uban ang ilang buko-buko nga gipatalikod sa templo. Sa ato pa kung diha ang simbahan sa Ginoo, nagtalikod sila. Ha? Ang templo naa sa ilang gipatalikod sa templo ni Hiuba. Ug ang ilang naong gipatubang sa silangan. Ug sila nagsimba sa adlaw nga nagatubang sa silangan. So naanay mga tawo nga nagasimba sa adlaw. Ang pangutana, nalipay ba ang Ginoo? Unsa may tubag sa Ezekiel 8 bersikulo 18. Ganina Ezekiel 8:16. Adto ta sa 18. Busa himuon ko usab ang kapungot. Napungot ang Ginoo. Ang akong mata dili magpagawas ni maluoy ka ako. Ug bisan sila magatuaw sa akong mga igdulungog uban nga usa ka dakong tingog kay simpre mosampit man gyud ang tawo Ginoo. Bisan sa iya kong sampiton sa igdulungog uban ang usa ka dakong tingog bisan pa niana dili ako mamati kanila. Unsa may pulos sa pagsimba kung ang Dios dili mamati. Mao ni. Ingon pa sa Faith of Our Fathers, ingon ni Cardinal Gibbons. Iyang gihimo ang maong mga pangutana. Mahimo nimo mabasa ang Biblia gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag
ug dili nimo makita ang usa ka linya nga nagtugot sa pagkabalaan sa Domingo. Wa gisugo nga balaan ang Domingo. Ang giisgutan nga balaanon ang adlaw nga ikapito. Ang kasulatan nagpatuman sa reliyoso nga pagbantay sa Sabado. Pero ania ang gisulti pagyud ni Mike Hayes. Ang rason nga kita adunay simba sa Domingo dili tungod kay ang Domingo mao ang ipapahulay. Sapagkat tinuod ang Domingo dili ang ipapahulay, ang Sabado mao ang kanunay nga adlaw ipapahulay. Walay sugo nga nag-usab sa adlaw ipapahulay ngadto sa Domingo. Di nato mabasa sa Biblia. So walay iglesia nga adunay otoridad sa pag-usab sa balaod sa Dios. Wala. Mo na nga papilion kita. Magpili ka mo nining adlaw kung kinsa inyong alagaron apan alang kanako og akong balay kami mag-aalagad kang Hiyuba. Kinsa ang atong pilion og alagaron? Pili ta. Kung asa ipahinungod, adlaw Sabado o Domingo, kasuguan ba sa Dios o tradisyon sa tao? Mao na nag-ingon si Pedro, kinahanglan mo'y among unahon pagsugot. Ang Dios inay ang tao. So kinsa man ang atong pilion? Ipili nato ang Dios. Pangalagad ka ba sa Dios? Mangalagad usab ako sa Dios. Pero kung tao ang atong pilion, sunda ang pagtulunan sa tao. Pero wala gid na nagisgot nga balaanon ang mga adlaw. Iduko nato ng mga ulos pagampo. Amahan nga balaan, salamat sa gayon nga nakatapos kami sa pagtuon sa mga pulong. Klaro kayo sa imong mga pulong o Dios nga ikaw gyud mo nagpili niya ng bililhon nga adlaw ikapito. Kay tungod alang kana tang Hiyuba nga among Dios. Tabangi kami sa magpili niya ng adlaw kay bisan pa man sa bagong langit ug bagong yuta mao ang adlaw nga inugsimba na magkatigom imong katawhan. Tudloi kami sa dalan sa pagkamatarong. Nga kining mga pulongan ni may dako nga silbi sa among Kristohanon nga relasyon din na kanimo. Pasaylo ang among mga sala. Itugyan namo kining tanan sa ngalan ni Hesus. Amen. Mayong gabi.